sa dihang gisap na inyako, nahimong mabungahurang panganduning kalaku karuwasan ihatag ni sandili. Wala kumagdahong nga matas sa dihang gisap na inyako, nahimong mabungahurang panganduning kalaku karuwasan ihatag ni sandili. Agayan, daw imposible ang panghitabo. Si Kristo na higugma ka na to, bisan unsa pa ang kadautan. Sa krus kita iyang walay laing higayon nga atong paabugon, kamatayon ni Jesus ginasuliyon sa dihang gisap na inyako, nahimong mabungahurang panganduning kalaku karuwasan ihatag ni sandili sa dihang gisap na inyako, nahimong mabungahurang panganduning kalaku karuwasan ihatag ni sandili sa dihang gisap na inyako, nahimong mabungahurang panganduning kalaku karuwasan ihatag ni sandili, karuwasan ihatag ni sandili, karuwasan ihatag ni sandili. Agayan.